Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya maugayod si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes mao may nagsugo nga dakpon si Juan og gapuson og presohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay manggod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga sawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini giadto nila si Jesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ganahan man unta si Herodes maminaw ni Juan, pero nganong iya mang gipapatay si Juan. Ibaw mo. Tungod sa iyang saad ngadto sa dalagita. Nganuman kay mas gitahod ni Herodes ang iyang kaugalingon kaysa Ginoo. Nangangkon siya tungod kay siya may hari, siya'y tag-iya sa tanan. Apil ng asawa siyang igsuon nga si Herodias, giangko na niya nga iyang asawa. Kay siya ko'y hawd. Kaning garbo nga maoy gibatunan ni Herodes, peligro kay ni mga igsuon. Kana bang magsigitag pangangkon, musangko gitas pagka-kriminal. Giling nga imong tupad, na nangangkon ka sa imong bana, or sa imong asawa, or sa imong anak, or sa imong balay, na musangko gyud ka pagka-kriminal. Kay tungod sa imong gugma ng imong giangkon, mopatay ka or mo himo kag mga buhat nga di na gyud maayo. Mao na sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo nag-instruct sa mga Israelita katong iyang pinili nga katawhan nga kada 50 ka tuig ilag yung i-disown
ang tanan nga ilang gihuptan. Kung naa sila'y mga ulipon, papulion. Kung naa sila'y mga yuta nga napalit, iuli sa original nga tag-iya. Nindot no? Hoy. Kada 50 katuig, inig-celebrate ninyo og golden wedding anniversary, iuli day ng imong bana kanang imong asawa ngadto sa ila. Ana, gitawag na siya og jubilee year at tuig sa kalipay. Iuli ba? Yeah, dili na ko manghilabot nimo. I set you free. 50 na katuig ang milabay sa inyong panagtiayon. So mga naana na siya sa mga 75 ang edad or 80 ang edad. Yeah, magsungko day na siya or mag-wheelchair. Bye-bye. No? Nindota ka, no? Yeah, inigsunod na sang tuig na magbalik na sad mo. Na, yeah, okay mo ana. Kanang imong balay nga napalit diha sa subdivision after mga 50 katuig, iuli sana ngadto sa tag-iya. Sa ato pa ang tag-iya na siyuta mo'y tag-iya sa subdivision. Okay mo na? Uy, di ba mumutingog? Okay, dili. Sige. Instruction ba yan as Ginoo? Nya giusab man ni Hesus, giklaro naman ni Hesus pag-abot na sa iyang panahon, dili naman 50 katuig. Ang sabi niyang giingon, kung buot mong mosunod ka nako, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, og sunod ka nako. Mas grabe ning kang Hesus. Ano? Katong sa una, kada raman 50 katuig, pag-abot ng Hesus, biyaan na gid tanan. Pasabot ayaw na ginag-angkuna ang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, apil na ng imong asawa, anak, hastang imong kaugalingon, matod pa niya, biyai. Kay kinsa tong dili mo biya, dili angay niya, o dili kasulod og langit. Mauna siya'y nindot kaayo. Muna gusto gani kang mahimong balaan, ayaw na gyud pangangkon. Nya, unsa may imong isulti, iya ni sa Ginoo. Muna ka na mga balaan nga tao, ka na mga santos kay mga tao nga atong gipang-intron, mga babae, ana, wa gyud mangiski sa kilay, wa magpa-colors buhok, wa magpausab-usab silang naong. Ngano man, managana sila kay iya ra ba nis Ginoo? Samot na nang magpailis og genital organ. Samot na nga laki magbinabay, babae maglinaki. Mananghid sa tas Ginoo. Muna si Juan nga magbubunyag, bisag bata pa kay batanon pa kay siya ato, apil sad si Hesus, wa gyud mangangkon sa ilang lawas, gani ang ilang lawas gigamit aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Unya kay gipatay man sila. Okay ra. Ilingi ay mong tupad be. Inasugot kag patyon. Lagi na. Musugot dili. Lingo dayon. Di bata pa dire. Mao na. Og di ka musugot patyon, mahimog yung kang murderer. Og di ba nimo mamurder physically, mamurder ginanimo sa imong hunahuna og kasing-kasing. Matod para ba ni Kristo, ginaingon ayaw pagpatay. Ang magpatay sa iyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Pero matod pa niya, sultihan ko kamo karon, ang nasuko sa iyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Kinsa to maghingag, buang, tunto, kwanggol sa iyang isig katao, ibanlod yapos impyerno. Pasti lang, daghanang impyerno honon, anirong nanimba, apil na ning nagmisa, mga murderer. Kay kung mangangkon ko ka, masuko magaghilabtan mo na ang imong mga anak, imo gyud makasaban. Kay nangangkon man ka nga mao ni imong mga butang, inighilabot sa imong anak, maghugaw-hugaw, mabuak ba na, hapak dayon, ikaw ba kabadlungon gyud nimo? Anak dayon no. Nganong hilabtan na nimong akong.
Nyag hilabtan sa pare naman. Hilabtan sa pare imong asawa, unsa man? Masuko ka sa pare. Ha? Bana? Masuko ka na bang balikasos pare ba? Animal ka, bogo kang lektora ka, anaon ba ro? Nya busumbong imong asawa, dong si father ba gipakauwawan man ko? Des atubangas publiko asa nang parian ay putlan tanas liog ng animal. Awa na nahimo na kang murderer. Pero nangangkon ka o wa ka mo angkon si mong asawa, gibalik ka sa pare nga nayawaan, moingon rasad ka, sagdi lang day, giyawaan ra na father karon. Basin pag maulian ra na ugma, padayon lag lektor hantod tamparoson jud kang father. Nya ipatamparos lang sa pikas. Nidota ka no, ana ka nga pagkabada. Wagi away, way gubat. Mao na ang gustos Ginoo, dunay moment of joy. Nya kinsa tong mutuman ani kanunay malipayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod, makadaig kita. Ang Russia o ang Ukraine karon di na makadaig sa Ginoo kay nga naman siging binumbahay, kay siging inangkunay nga ako ni patyon tika kay nganong imo ning ilogon ang ako. Oh, napatay gyud di kadaig sa Ginoo pero mohunong na sila gubat kay moingon na di man day ni ato nganong magpinatyanay man ta iya man day ni Ginoo, pasaylo ataon ko Ginoo, pasaylo ako igana nya mabalita des tibuok kalibutan hunong ng gubat kay nagpasayloay na sila pastilan ang tanang nasod makaingon gyud praise the Lord. No, kanang mga asawag bana nga nagbuwag karon tungod sa mga garbo, ako dig akong kaugalingon imo kong giabusaran, buwag ganti kang panuwaya ka, nagbuwag na ang mga anak-anak nga nagkatibulaag na karon wa nay klarong amahan o ginahan, di makadaig sa Ginoo, nagantos sa pagkawa na nilay pamilya. Pero mag-uli na sila, maghiusa, moingon din ang mga anak, praise the Lord, nabalik na gid taos papa, nabalik na gid taos mama. Anong tutok ba mo nako? Kanang mga managsuon ron nga nagkinihaay tungod anang inyong mga kabtangan na sinunod sa inyong ginikanan nga wa maayong pagkabahin na sige mong kinihaay nya ang inyong mga anak inyo sang iapil nya mga amigo ra ba silag amiga kay manag-agaw sila inyo sang iapil ay taga dito ay taga dito ay taga dito mga iluga nagyuta mga panuway na ay ko na ay ka magsige to sila paita ani oy magkita-kita so ngano man atong mga ginikanan mana na sila pero mag-uli na mo ikatras na tong kaso, wala na ikasuhay, maglamanuhay na, muila na nga di man din ni ato, iyam din is Ginoo, makaingon din itong mga anak, hastang mga silingan, praise the Lord, na ginuhuan na gidin taon. No? Sige, lingay mong tupad. Wa karoy kaso. Wa kay kaso ron, wa kay kiha, wa karoy gibungol-bungulan. Oh, mga buangon kita sa tanan. Unsa may buhaton aron malipay ta magsige lang tag paambitay sa tanan nga atong nadawat gikas Ginoo kana gyud makalipay mag-inambitay sharing muna congratulations sa nagsigig share nga hinato pinaagis pagpalit og slots. Ingna imong tupad na congrats ha nakapalit man kano na nya di gani mo tubag pasabot ana wa gina mo palit. Magkus mo ng iyang naong. Salamat kayo kay as of yesterday ang atong halin sa atong slots nga SBF DAG para sa atong kumbinto niabot na og 38,822 ka slots. Oh, pakpak. Gamay na lang kaayo. Di pa masagyod noon gamay kaayo. Ubos na ba ang nahibilin? 37,178 na lang ang nahibilin. Paspasin ninyo palit. Haron mapaspas ni ugma adlawa kutob sige pamantag
apil aning or paapil aning 4 slots challenge. Ang atong 4 slot challenge last day ugma. So kung makapalit mo ani, dako kay mo gracias Ginoo. Di bitaw Ako dako Sunan ka malipay mo nga ako ugma mo 4 years naman ko. Sumad naman ko 4 years din his atong simbahan. Isip inyong parish priest. Kadtong tanan nga nalipay nga ako nahimong parish priest din for 4 years. Hala, pamalit mo 4 slots sa SBF DAG. Bali 2,000 pesos. As of yesterday, ang atong nadawat nga 4 slot challenge ning abot na sad og 1,463 ka 4 slots challenge. Salamat kayo. Siguro gyud kung naay mga 1,400 katao nga nalipay nga na parish priest ko dinhi, online parishioners o territorial parishioners. Og mapun-an pa ni, ugma, hangtod ugma. Palita lang ninyo, pero alam mo kumpiyansa sa mga scammers na ni-report nako nga, Father, nakabayad baya mi, aun sa to, ang iyam tintong igagaw, naka-donate ko no, o para sa prisuhan. Kaya naman sa scammer nga nagsigisan, ako nga pag yung gigamit, mo na agyo kay mo kumpiyansa, verify agyo, ang mga ngan kana inigmisa na to, kanang atong i-flash din inig offertory o sa final song, tanawa gid ng mga ngan diha, kay mo na yung mga official nato nga mga contact persons o account sa GCash o sa bangko. Na ako na ining ngan gid nako, Padresiano ubod, pero ang GCash account o ang number o ang ngan dili ngan sa akong sekretary kani si Remedios Ocaba or si Hinara Laborte or si Edna Barosa or si Bernardo Jacobi. Mao man ang ato mga official other in addition ako. Sus nakahatag yung kuno mga 50,000 man tingin to kapin. Ang usa mo aksyon na sa nung taghatag kay para na sa sunod buwan kay karon man tong buwan na ang gipangayo kuno ato. May gani kay nakabantay siya. Di man ni maoyngan sa sekretary ni Pader. Nitawag siya nga dinhim tin tumutawag o giingnan siya di man na namo kaubad dire. Wa man mi ana. May masakay mo tubag-tubag di lagi ni mao ang imong sekretary sa nanakoy bag-o karon mas direct ni nga kuan sister mag sister basad mag brother sad bag-o ni sekretary dinhi lang ihatag kay diretso day na nga rin ako muna naaman sa mga mapahimuslanon mao ni sila yung mga kaliwat ni Herodes kanabitang nahigugma kay iskwarta imbis nga manghatag ila na noong kawaton ang kwarta diha sa mga tao nga naningkamot in taon sa pagpaambit ngadto sa uban. So let us be prudent also sa pagpaambit haron dili sa tama scam, pero og na scam gyud mo, congratulations, doble ang inyong na donate sa simbahan kay ni donate mo sa mga buangon. Na nakanindot dublihon sa naghatag sa Ginoo ang inyong grasya kay ni donate mamos mga buangon. Pero careful lang kay mosamot niya kadaghan ang buangon atong tabangan nga di kay sila mudaghan pinaagi sa atong pag-amping. So kining akong gihisgutan ato ning nasinati ang pag-inambitay, ang paghinatagay ngano man sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan sa simbahan nga mausab ang giatiman sa mahal nga Birhen Maria. Ug ang atong masinati niini mao gyud ang kalinaw, kalipay ug katagbawan sa atong kinabuhi. Manindog ta